Pagpangawat kini ang kasong atubangon sa mga tawo nga dili mouli sa kwarta nga natagak gikan sa bank sa money remittance collector. Samtang tensyon, mitumaw sa panagtagbo sa kolektor o sa ka-delivery rider nga nakapunit usab sa kwarta. Base sa migawas nga video, ang kolektor nagpakiluoy sa mga namunit nga iuli ang kwarta. Atong sayran pinaagi ni ining report. Sir, ikaw ni sir. Balian ko bitaw ko. Ikaw ni sir. O, ako ikaw bitaw, na. o, ako Ang bitaw, kanang eh. pangitabo ang gisuod na nimo sa imong box nga kana. Kana Bitaw, nga eh. di kuha na nako na ang kwarta sa imong Wala mga ko box. idea, o. Dako na na. Dili ko gabo kamo may gabi. Kamo may gabi. Binuwang mo dito. Unsa man? Binunggo naman na Kini ang nahitabong tensyon tali sa kolektor o sa delivery rider nga nipatimaw sa Mambaling Police Station. Siya si Ricky Culanag kinsa mipadaya nga gusto niyang malimpyuhan ang ngalan human na videohan nga naapil sa pagpamunit og kwarta. Nato lang kuno nga nakaagi siya og nitabang sa pagpamunit nini. Ako itinyo diri kay nakoy trabaho, nakoy kwarta permi. Kana nang extension kana dagan kay nangamirani mo. Di isa ko guilty sir, kung guilty pa ko di ko ma-register eh. Apan matod sa kolektor nga siya na mismo ang nikuha sa salapi nga gisulod sa box sa rider. Gipakita nini ang video nga nagpakiluoy siya sa mga nakapunit sa kwarta og unta iuli kini. Ako siya giduol nga pag gipanood naman yung kwarta tanan dito sa box. So ako giduol pag duol ako niya ni ana din ko niya nga sir ayo pagingana maluoy mo nako. Tugi kuha nako ang kwarta sa uban siyang box. Samtang giawhag sa kapulisan ang mga tao nga nakapunit sa kwarta nga iuli na lang aron dili na makasuhan sanglit adunay mga video nga nakuha. Documented sila para at the same time para ma-save sila from any type of legalities against sa ilaha. Mato ni Major Tanio nga 4 milyones ka pesos ang sulod sa bag diin 2.8 million pesos pa lang ang na-recover. Gipalaman karon sa PNP ang ilang investigasyon mahitungod nini. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.